Dali na dire sa ako padulong, papislit ako sa imong humok nga ilong. Makagigil kay grabe ka cute, magpangita ko sa imong kahumot. Dali na dire sa ako padulong, naming apisliton kay humok og ilong. Talag sa ong babae, dili magkabitin, puno ganduman na lang among mga banding. Dili siya idlas, dali ra nga. Hello guys, kanina maligya mig cake kanina sa Purple Yam. Kaning isa ka bata, nagdalag yang auntie daw. Nya karon ka, tita lagi. Tita, auntie mo na. Tita na lang, sige, para madali. Tapos gusto niya paliton. Sige, buhat aning akong kauban. Tro. Gipabilin ang bata niya, layo na gidaganan. Layo lang kay sira. Saray. Layo kay mong dagan-daganan. Okay na, satisfied na. Hi, te. Hello. Layo ka. Yabot namin. Finland din siya. Yatag ang cake. Okay. Wala na bayad tita. Ha? Wala na daw bayad. Ako lang mo. Lagi. Wala daw siya bayad. Free na sila. Lagi. Ayaw. Okay no. Naraan ni Carl. Klaro na. Wala na bayad tita. Wala na bayad. Thank you kayo sa kitagamit cake ni Nicole. Salamat kay Nicole. Oh, yan. Siyang gihata. Gihimo siyang libre guys. Salamat, Kay grabing Purple effort. Cake. Yan. Gihimong libre kay grabing effort niya. Thank you so much. Yan. Nicole, picture sa pusoy. Kapoy kayo no. Ato dito, Paul. Ay, po nito. Si Paul. Ato dito, Paul, bulkit. Maraming mas akong ibaligyan o ginagto. Ang baligyan ko ginagto ni mo. Napuriso ito ginaklay. Malay ko, Paul. Layo na malay. Grabe sa kayo. Para sa Purple Yam, imong gipibilin yung anak. Ay, sa man taon kalayo, katong ibang kayo. Anak na ito niya. Yang kuan, bukumangkon. Naka, magjaw-yaw eh. Okay. Grabe ka mo, amang halin. Emang makakagilibrin, boy sita ka. Dagan kinay na kaila. Dagan kinay na kaila. Taro, nasa likod mo. Ani na diri. Hi, Nicole. Dali. Bilin pang bata, day. Bilin pang bata. Piya mo ka, oy. Sakay ko, be. Layo pa kayo mo sabtan. Nagpingang kang dila. Hinay-hinay lang, ayaw upalabi, hinay-hinay lang, gamita ang